O di na, mahulog oh. Look na! Uy! Na! Now sa naling kamot. Guys, musaka kami guys. Muna siya matisaka sa... Saan pagsaka? Ah! Kung mo na ikaw saka di ay! Maulog biya ka? Dali na nga matutunan! Ito, tigsalo. Ah, Main kamera be. hindi maabot. Buto eh. Dara guys. Ini. Lisod-lisod ka dala ko kapira niya. Vlog ni. Vlog ni guys. Amazing. Tamis na kaya ni? Tamis na. Yelo na ko, rinog na. Dara. Ano, nakahulog-hulog. Ito ba, documentation. Di na ko kabalo mo naog. Kita sa banan eh. Gusto. Oh, nahulog mo na eh. Nadapit na sa punga. Agay! Nahulugan ka? Ano na? Karo may saka na kol. Oh, sala. Yeah. Oh! Saka-saka tani guys. Padiri oh. Dengan mo kayo oh. Hello. Oh, di na mahulog oh. Di na mahulog. Look na! Uy! Na! Action camera gini. Wala. Nakaon man gyapon eh. Doon gyapon. Eh, pawis ako. Gag kaboy ka na. So pag naog ani ron. Bulo mo naog to. Dala lang ka magpuyo. Dala lang ka na magpagkao. So pag naog ani. Gamitay mong pagkalalaki, gamitin kay IT. Now sa naling kamot. Kabulingot ko. Uy. Dara guys, mano yung kuha guys.